paglaom nga sa pagkabanhaw nga sila makakita kung makasudong sa kadagway sa Ginoo, Ginoo sa imong kaluoy. Alang kanamong tanan o mga pamilya kahigalaan sa atong igsuon nga si Hilaria hupayon unta sila sa atong Ginoo kinsang hilak sa kamatayon sa ayang higala nga si Lazaro, Ginoo sa imong kaluoy. Alang kanatong tanan nga nag-ampo diha sa pagtuo, magkatigom unta kita sa pag-usab didto sa gingharian sa atong amahan, Ginoo sa imong kaluoy.